Gidilig hapon sa simbahan ang paghalok sa krus ug sa mga imahen atol sa kalihukan sa Semana Santa. Samtang gidasig ang mga tawo nga dawaton sa kamot ang ustiya atol sa pagpangalawat, inay idiritso og hungit sa baba. Ano ang report? Sumani si Archbishop Jose Palma nga balik na sa naanda na kalihukan sa Semana Santa sama sa wala pa ang pandemic. Gidasig nini ang mga tawo nga mobalik na sa pagtambong sa kalihukan sa simbahan. Apan nihangyo ang arsobispo sa katawhan nga likayan lang ang paghalok sa mga imahen aron malikay nga makakuha og mga balatian. Unta wala lang og kissing of the crucifix basta kay kung mag-kiss ka diha ang usa ka libo nga mag-kiss diha di gid malikayan nga matransmit ba mga virus. Gidasig usab ni Palma ang mga manimba nga dawaton pinaagi sa kamot ang ustiya atol sa pagpangalawat inay ihungit sa baba. Mas limpyo matud pa ang kamot itandi sa baba. Ang iba masugaw ilang dila kaysa ilang kamot, no? Tinudman mga marites, masugaw ilang dila kaysa ilang kamot, no? So importante ang akong pagtuo nga ini nga akong kalawat si Jesus, no? Didugang pagpahinumdom si Archbishop Palma nga ipatigbabaw ang kabalaan sa pagtimaan sa sakripisyo ni Jesus sa krus kaysa paglipay-lipay atol sa Semana Santa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.